Kanhi kongresista nga si Rubin Eclio Jr. nasikop sa Pampanga. Sa report sa GMA News Online nga nagkutlo kang National Capital Region Police Regional Office Chief Police Major General Dibol Sinas nga dugay na nilang ipanidaan ang mga kalihukan ni Eclio sa wa pa siya masikop. Niadtong Abril 2012 nakonbikto si Eclio human mapamatudi sa korte nga siya ang mipatay sa iyang asawa nga si Alona Bacolod Eclio. Kansang patayng lawas gilabay sa usa ka pangpang dito sa Coro sa lungsod sa Dalaget niadtong Enero 2002. Nahukman siyang mabilanggo sa tibok niyang kinabuhi o gimanduan sa korte nga mobayad og 25 milyones pesos isip danyos sa kabanay sa gipatay niyang asawa. Niadtong October 2006, gihukman usab si Eclio nga mabilanggo sulod sa 31 ka tuig ug tunga tungod sa anomalosong proyekto samtang siya pa ang mayor sa lungsod sa San Jose, Surigao del Norte sugod sa tuig 1991 hangtod 1994. Sa wa pa siya masikop, mitanyag ang kagamhanan og 2 milyones pesos nga reward sa pagkasikop sa leader sa Philippine Benevolent Missionaries Association kun PBMA.